Opisyal nang gianunsyo sa Guinness World Record nga nasungkit sa Tampakan, South Cotabato ang world record sa most pedicures of the world, sulod sa 8 ka oras. Nailog na gayod sa Tampakan, South Cotabato ang Guinness World Record sa most pedicures of the world. Kinihuman, malabuan ni ini ang record sa Canada niadtong 2015 nga adunay 1,083 people pedicured sulod sa 8 ka oras. Kinumduman nga niadtong June 2015, gatusan ka mga manikurista ang misalmon sa world record-breaking attempt sa most pedicures of the world kung asa miabot sa kapin 1,400 ang nalimpyuhan nila. Human sa makuting pagsala sa Guinness, anaa kini sa 1,223. Busa mapasalamaton ang Tampakan LGU sa pagtinabangay sa tanan aron makabot kining bagong kalampusan sa lungsod. Tumong matud pa sa aktibidad nga mailhan nga maayo ang mga local pedicurist sa lungsod.